Shout out mga kasipsip. Welcome to my new vlog. Charot! So guys, natakaron sa kuan guys, natakaron sa lugar nga akong natawhan sa lugar Bagtikan. So ako rin kauban akong pagumangkon. Si nga nimo? Benz. Apelido. Bale. So, before ako sugdan guys no, before ta mag-vlog, magpailaila ta ninyo guys. So ang atong topic is 10 facts about me. So magpailaila ko sa akong kagalingon. So before ta mo-proceed guys no, kuan paki-follow sa atong page guys, page o YouTube channel. Charot. So guys, ato na sugdan guys no. Ang atong una is full name. So ako dai si kuan si Daniel Lawrence Obar. So Daniel had Daniel kay ara ka uir pa ng Daniel murag kuan precious. Wag ko kay bawo guys kung iinagi ka ng ana sa kay si mama rin naghatagi ka na. Kirting taasa. Pero nindot man pod. Nindot man ngan bahalag batig na sa nindot ngan. Sunod guys is kuan kanang address. O guys, taga-Maasin ko guys. Taga-Maasin. Barangay Bagtikan. Basta Bagtikan unay purok. Kanang lugar guys, di ka kakita og kuan, di ka kita ngilan. Kung makita may kangilan ng lugar, dayo na. So guys, joke ra pero kanang lugar dran ko gianak, dira ko gihantud karon. Mga ikatulo, kuan, mga kaparyentihan. So, ang ato ning kadugo is kuan, mga flavor. Una is ubar syempre ko parang palindo. Ikaduha, orit. Side sa akong mama mga orit. Oh, shout out sa mga orit ya guys. So, go pa-subscribe lang muli ha. Pa-support sa to page o channel. Ikatulo, mga shiga. Side sa akong lolo na. Ang orit side sa akong lolo. Basta maura siguro na. Maukay las uban. Agaw-agaw. So ang ikaapat guys is nana ba kayo uyab? So may jowa na ba ako? Oh guys, nana guys. 3 years na karong kuan na June 13. Pero pait lang guys, LDR mi. Pero kaya anon. Untag ka mo pod na ng uyab. So mao na siya guys no. Amping. Taga kuan siya, taga Cebu, Cordoba, Cebu. Nakario. So shout out sa mga nakario apelyido diha. Agaw-agaw na tapuhon. So ang ikalima guys is kuan. Unsa akong trabaho. So ang trabaho karon guys is na ako sa Metro Maasin, sales clerk. So lugay-lugay na bugra guys, o dali pa diay. Manyir kapin pa ko diha. Lang nagtrabaho sa kaysa no. Shout out inyo pa-subscribe sa akong YouTube channel o sa akong page. Basin pa diay, makakita mo tanaw mo. Sa akong mga kauban ni Marvel Walo, ni Gonzalo Corsino, ni Rozon, ni Tam Labaco. O shout out ninyo. Salamat sa atong suporta guys. Thank you. So, atong next guys is number 6, kuan, habit. So mo ang the best guys. Ang atong habit guys, kada day off or kada out, depende sa mood sa kung uyab. Mag-stream ta guys, mag-stream. Natay live stream, natay 1v1 dito Mobile Legend, natay premium. Gusto mo ma-appeal guys, follow mo sa akong page. Mani siya guys, mani siya page na to. So, kung ma-reach na nato atong goal dito guys, natay pa-premium guys, natay mga giveaways, mga tagtag diamonds, basta tanan kung ma-reach na to. Kung ihatag man gani na. Kung di na para to, dawaton. So, guys, pa-support sa atong page guys. Support local streamer. So ang sunod is kuan. Lugar nga ako naadtuan. So, lugar nga ako naadtuan kuan. Pinakaladyo ang Cebu. Nakaadto na ako og Ormoc, Baybay, Tacloban, ug Bohol. So pinakanindot nga, pinakadabis nga ako naadtuan is sa Cebu guys. Dito may Simala. Kauban sa akong uyab. Pinakalayo sa Cebu Simala ako naadtuan. Nindot ang Cebu guys, kung daghan kang kwarta kay daghan kang suruyan. Basta daghan nindot. Balik pa na pohon. So ang sunod guys, ang sunod nga kuan is favorite food. Ang what favorite food? Uy, tanan importante, favorite tanan. Buang sa dato sa pili-pili. So ihatag sa lamisa kanon, buang favorite tanan ay. Sa mga pili-pili. Atong
dessert guys kuan. Dessert ay bu. Ang kaon soy makaon. ML dessert. Ito guys, akong favorite nga kuan pagkaon sudan is daghan. Like inasal, adobo, manok. Pero ang the best guys kuan inilaw nga puso. Yummy, ang kinamot. Ang ikasiyam guys kuan asa ta nag-eskwela. So nag-eskwela ko sa una guys, high school sa CM. Nag-travel sa mga si Black Panther, solid Black Panther guys. Manok. Diha ko na-graduate, diha po ko naka-eskwela og kuan, TESDA, bartending. 6 months siguro to, 6 months. So wala man tagi kuan nga wag hatag sa kuan nga mag-bartending ta. Wala man gihatag sa panahon guys nga mag-bartender ta. Naninda man pud mig tuba, pwede mo palit. Timpla gyapon to, masagol. Order na mo guys, natiblig yung tuba. Last but not the least guys, kuan. Sports. Sa tong sport. Itong sport guys is volleyball. So na guys, high school pa ko apil ng volleyball. Ni manok. Ay! Ihawar manok. So high school pa ta ni apil tag volleyball no. Kuan na apil ta sa City Meet. Akong ko sa City Meet. Ihawon ka ako ni ka. Tumunog ka. So akong role sa City Meet guys kuan kana sitter. Pero bangko ra ta, ihatag ra tag tubig. Isa na lang ha ihawon dito karon. Ito na ra tag tubig guys. So mao tong napo kabuk guys no, maro tanan. Daghan pero gamay bubo ra tong mga video guys. First time pa man. Ako din first time nagpaila-ila. Pero before ta mo in guys, amo may sorry sa among lugar guys. Lugar nga wa dira nara diri. Itor mo na ako sa lugar sa akong balay sa akong igagaw. So tara guys, let's do this. Ilang anak guys. So guys, mama na tong video guys no. Para mo ta ulit. Nagbuwang na ta. Paano sa igagaw? Kill. Abay. Umay lang bye guys. Makaroon tawag guys, muli na ta. Kay gutom. Kaon pata. Umay lang bye guys. Let's do this. Asa ate? Te, ay sa vlog te. Tama mo, kita lang yung dahon ni editon. Kasi nga mo? Yung nga mo? Nga mo? Benz. Komplet? Ikaw dai, yung sa'yo nga mo dai. April, Lido. Okay ba? Palina. So guys, at mga na to guys, salamat. Go babush!